Sa Mandawi City, gihusgan ang monitoring sa sud ug gawa sa mga tawo sa sementeryo gamit ang teknolohiya sa dakbayan. Ang live report ni Nico Sereno. Nick. Yaslan, gihimo kini aron masiguro ang kaluwasan sa mga tawo nga muduaw sa ilang mga mitaliwang mga mahal sa kinabuhi. Sa 8 ka mga sementeryo sa Mandawi City, 4 niini ang nahimutang sa Barangay Gizo. Nagtapat ang dakong St. Joseph Roman Catholic Cemetery, karaang Municipal Cemetery ug 2 ka mga private memorial parks. Mao nga usa kini sa gitutukan sa mga otoridad kay siguradong dagsaan gyud sa katawhan karong kalag-kalag. Gawa sa PNP, naka-standby sab sa lugar ang taga AFP, BFP, Local Government Unit, Traffic Unit ug CDRRMO. Sayo pa lang, nag-abot-abot na ang mga tao nga mobisita sa ilang mga minahal sa kinabuhi. Istrikto ang palisiya ug pagsusi sa kabtangan sa mga musud sa sementeryo. Kaganiha usab, nag-inspeksyon sa lugar si MCPO Director Police Colonel Jeffrey Caballes. Gitan-aw ang dapit kung unsa kaandam ang ilang mga personnel. Natagbaw hinuon siya sa iyang nakita. Ato nang gi-check karong adlaw sir kay natay mga gi-check sa ato mga personnel kung ready unsa sila ka ready nga mo respond sa ato ang mga katawhan karon nga ania karon dinhi nga nibisita sa ilang mga mahal sa kinabuhi nga unta hapsay lang ta unya ato po nakita nga ang mga tawo pod malinawon pod sila nga nagbisita sa ilang mga kuan sa kinabuhi. Gigamit usab ang Mandawi City Mobile Command Center van nga gimuntar sa dapit. Aduna kini extendable o rotating camera nga gigamit sa pagmonitor sa palibot. Maka-zoom ug maka-capture pa ang camera bisan kadtong distansya na kaayo. Depende sa iyang i-focus bitaw. Kay kung dirita building layo mo kaya layo. Kung dirita sa kaning mga tao nga naa dire. Focus po siya maayo. Focus gyud. Makita sa mga mga may kadudahan pananglit. Makita gyud. Sugod karong adlaw, gisirado ang stretch sa BB Cabahog Street kundi nahimutang ang mga sementeryo. Makasudra gihapon ang mga sakyanan kadtong dunay kargang senior citizen, PWD ug buntis. Samtang lan ato ipakita ning mga orasa ang sitwasyon dinhi sa Samang sa Calamba niining bispera sa Todos Los Santos. Inyo makita karon mao kini ang parte sa sementeryo kini gitawag dakong krus kundi mag-abot ang kadaghanan sa mga mudagkot ug mohalad og pag-ampo sa ilang mga mitaliwang mahal sa kinabuhi. Labi na katong nabalhin ang lubong ug di na sab matultulan ang lubong sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Ubay-ubay na gyud ang mga tao dinhi sa sementeryo sa Calamba nining pag kilom-kilom mga orasalan kay maom sab kini ang gi-expect sa mga otoridad ang pagdagsa gyud ang volume sa mga tao karong landong na ang panahon hugot kayo ang seguridad gipatuman dinhi sa sementeryo lan o gani nabantayan nato kaginiha pasulod pa lang dunay inspection nga himuon doon na si mga policy nga ipatuman sama kaganiha doon na nakadungan nga biker nagdala og bisikleta apan gibalibaran siya nga masud iyang bisikleta diri sa sementeryo kay mga tawo ra gyud ang makasud dinhi. Ato sa mahinabi niyon usa sa mga bibisita karon may duaw sa ilang mahal sa kinabuhi. Ma'am, good afternoon. Kumusta po ma'am yung pag-ari sa sementeryo? Okay ra sa isa. Namo gipaabot ma'am? Oo, nagpapintal ko. Nagpapintal. Karon pa ninyo na pila may bayad sa pagpapintal? Ang 150 pero gangya na mo 130. Oo, so mo ninyo gipaabot karon sa pagpatrabaho. Kumusta so far inyong tanaw? Hapsay ra ba pagsud ninyo dili ba dasok sa sementeryo? Okay ra, hapsay kaayo sir. Hapsay ra. Okay, kung saan gali nimo ma'am? Alma sa Fanta. Taga diin man ka ma'am? Taga Alaska Mambaling. Ma'am, balik kasi magibisita nimo diri. Ang akong bana. Imong bana. Daghang salamat ma'am og ayo diha ma'am. Thank you so much kang Ma'am Alma. Upahinumdom lang talan sa tanan nga mga tawo. Mutuman gihapon sa mga health protocols kini man gyud ang gipahimangno sa tanan nga mga otoridad. Og doon sa issue karong hapon ato mamantayan lang sa gawas niini. Taas-taas ang linya sa gawas sa ganghaan sa sementeryo nini mga buot magpasuga kay doon na gyoy
pila sa mga tawo nga buot sab sila mga og clarification sa kabag-uhan sa sistema ni ining pasuga. Samtang nagpadayon sab ni mga orasa ang Santos nga misa sa kapilya dinhi sa sementeryo kay mao sab kini ang gihalad sa simbahan aton makahalad tag pagampo sa mga mitaliwang mahal sa kinabuhi. Wa kanang latest land gikan diri sa sementeryo sa Calamba. Daghang salamat, Nico Sereno.